Maayong hapon mga gamis or hatag na butag update mga gamis or no sa kahimtang karon sa Taguluan Catholic Cemetery. So padayon mga gamis or sa pagdagsa pagabot-abot ang katawhan no nga buot managkot sa mga panteon sa ilang mga minahal sa kinabuhi nga ming taliwan na sa laing kalibutan. But before that mga gamis or no sulod sa ta dito gyud mismo sa sulod mga gamis or no sa Taguluan Catholic Cemetery. So naiuban mga gamis or karon karontak na sa alas 2:30 sa kahaponon ang uban mauli na gikan na sila na nagkot. Ang uban maupay pag-abot mohapit dayon mga kamis o palit og kandila, palit og bulak. No, ang uban mo pauli na. Nawga ang mga bata pod mga kamis o nagpaso to ara dito sa gawas. So nakita nyo ganina sa video. No, dito ra sila dapit sa dalan kilid. So mga kamis, sa inyo nabantayan na dili kayo crowded ang sementeryo karon mga kamis dani sa Taguluan Catholic Cemetery. Pero later on mga kamis no atong siren pod pinaagi pod sa ato ang awtoridad labi na gyud sa assistance desk mga kamis or kung pila gyud ang ihap no sa katawan nga ilang natala karon nga ning bisita na nagkot ni sulod no sa Taguluan Catholic Cemetery. So atang yan later on mga kamis or ato po ibasupot ang update may tungod sa mga ihap labi na po dito sa Maya Santa Ana Public Cemetery mga kamis or. So dani lang sa tagaron mga kamis or no kay actually nag-coordinate naman po mga kamis ang authority may tungod sa ihap no sa mga tao nga dagsa labi na gyud ni sa may lungsod sa Taguluan. So yung makita mga kamis or naapay po ng tubig pero don't worry kay di kabutiag mga kamis or nga pasuyupan ni siya karon pinaagi sa host pod nga ang muhimo po na ang engineering office sa lungsod sa Taguluan. O pipila pod ka pansyon mga kamis o patay nakita ano nga kandila, bulak. So probably mga kamiso wala pa niya duaw sa ilahang mga minahal pod sa kinabuhi nga niya pa sa kalibutan mga kamisor. Okay, actually mga kamisor kung maingon kag dagkot labi na pod sa mga kinaraan, dito na ni sila modagkot mga kamisor pit sa dos ug maapuhon. Karon mga kamisor, mo pa niya atong gitawag nga All Saints Day. So tomorrow po mga kamisor ang All Souls Day kung mag-adlaw gyud sa mga kalag. Pero naiuban mga kamisor, siguro naandan pod no nga pit sa uno managkot na. Muhatag nagbulak sa kapamilya. No gani sa una mga kamisor no sa akong hinduman sa bata pa ko mga kamisor pipila sa ako ang mga kaila. Gani sometimes magkauban ta no nga sa pizza uno diha mag-vigil sa sementeryo. Ug muli din pagkabit sa do sa buntag. So kumbaga na vigil overnight. And then karon mga kamisor bawal naman ang overnight no sa matag sementeryohan. Nagsugod man na mga kamisor atong hinangat katong panahon mga kamisor sa COVID. Kuwa ko nasayop no, kuwa ko nalimot. So inana si mga kamisor bawal lang overnight. So mo na ang uban managkot nagwan no pizza uno og ang uban dito na po sa pizza dos. Sugutanan pod mga kamisor sa action naghimo pod no sa atong lokal nga panggamahanan sa lungsod Taguluan. May tungod laga ning tubig kay di magid nato mapugan ang pagulan-ulan labi na atong milabay nga mga gabi. So isip remedy mga kamisor no. Gibutangan og kanang mga sako. Sa inyo nakita kaganina katong ginlabyan nato. Gibutangan og mga sako nga kanina isulod mga balas man ang sulod ana gibutang dito sa nay tubig para moy himuon nga kumbaga kana pwede nimo ambak-ambakan. Kumbaga island siya nga pwede nimong tamakan para dili ka mabasa. So pwede nimo agian. Kumbaga mura ra gyapon siya mga kamisor hiskutanag building pwede mura ra gyapon siya hagdan ba nga gibutang lang. Gipatch up mga kamisor para dito kamo latay no dito ka mo tunob pareha gud nang kanang sa ato ang gakakita mga kamisor lang bitong mga bata kaniadto no nga butang-butangan og kanang ang dito ambak-ambakan. So ina na lang sa mga kamisor tagaan na po nato mga kamisor og pagsabot no ang kahimtang karon sa Taguluan Catholic Cemetery kay di ma po nato pwede pugnan mga kamisor ang ulan no kay muulan man gyud labi na mga kamisor nga do na tay gakasinati no nga ani mga conversion zone no pinaagi pod sa pag-asa. So ang ato lang gid ni mga kamisor nga magamping og kumahimo no nga dili mabasa sa tubig diha nga kana stagnant ka tubig no mas maayo og kung himo nga namoy butas hala pagbutas na mo mga kamisor para dili gid mabasa og masikyon yung tiil labi na kung naisamad-samad yung tiil. So mo na siya agi mga sako kanang gibutana na siya balas nga mga sako na yuta and then di bagi plaster pod gyud ayo. So diha lang gyud mo agi. So kumbaga kuan lang kanang dili lang pod kumbaga one way lang sa dili lang magtabo kay isa ra gyud ka tao makatamak ato. Na si tatay nagbutas pod siya para sure gyud nga makalabay-labay. No less hassle.
So magbutas lang gid mga kamisor kung may butas. May na lang po magamit niyo mga butas ng hinipusan niya mga kamisor. Bitaw mga kamisor para tiaw no kay para po na sa inyong seguridad. No kay basin na mo sa mad sa inyong tiil nya stagnant biyan ang tubig. Kaya to ning milabay gabi kay wa man ni ulan kagabi. Murag sa akong hinuma wala ni ulan kagabi. So inana lang siya mga kamisor. Amping sa makanunayon og hatag ratag update later on mga kamisor. Kung pila na gid ang ihap sa tibok adlaw nganing gawa sulod sa Taguluan Catholic Cemetery. Amping ngunay mga kamisor. Happy All Saints Day.